Hi guys! Mayong adlaw. And here is Chichay Dagupay. Chay. Chichay? Sige, stretching. Look. Look. Hello, sige cute. Look. Ay, ligaray. Chichay! Bye-bye. Bye-bye. Na? So, board the house sa mga besh. Kami na doon ni Chichay, nang lagdas ng mga tao. Tanaw-taog, doble kara. Yan, kaya murag ikapoy akong mata. So, kanang taas kayong episode. Kanang lajud na, murag na-addict ba? Ano itong buhaton karon kay mag-limpyo ta kay alas 12:30 na sa kautuhon. Kapoy kayo sa lawas eh. Yan. Gigay ko sa merkado kay nangumpra ko kuan pang sudan dayon sa mga kaya mamugong sa ako. So kuan din remembrance din ako sa dito pa ako sa akong t-shirt ni Hello Love Goodbye. Mugong sa tabash. Titoy? Ano na? No? Dukla na. So, kuan day guys. O siyang kuan kaya mo Chichay karon kay nang load kay man ako igawas gyud ng buntag. Kay taligsik kun uwan so wala na ako siya gikuan. Nay palit. Nata. Lima, pilanan. Sukle. Pilay isukle. Pilay ita. Chichay? Chichay? Dila na pag-plastic ha. Chichay? So, guys, nanindami ko nata di ko kanang kag may rago siya nga baligya sa balay kanang mga juice ba niya gipagahit namo tag piso-piso lang kanina sa balay ba. Nya. Klaro para nailingaw. Chara. Yang usa. Ngano ka, Chay? Hoy. Mo nakalayo pang lang ta. Lonely is the night, si Chichay lagi. Chay! Chay, problema na to. Ha? Hahaha, nasa iyang kubido. Dali na, rumukhaon na, dali na. Dali na, hukarante ka, dali. Kaon ka? Saan? Ato na yung dugangan ni mong pagka-earns. Wait lang. Asan ako yung butang siya eh? Tira lang. Bukaran si Bariday. Kaon ka dili. So gilutas din siya namo sa iyahang dog food kay di naman mo kuan so nag-rice. Ay kabay ng taga. And then lang. Kon ani ha? Okay. Ikaw ra ba yan mag-isda? Wait lang ha, wait lang ako sa kanan. Wait lang. So nindog mo kon. Bali pag ano niya pag 6 months kay nakatilaw man siya og pagkaon diri sa lanisa. Di mo to Di naman siya mukha siya dog food. Inay na magkakuan. Nagpiki naman siya. Kaya nag-inuwi naman ng baklaan eh.
Hindi. Isda. Yan ang yan ano. Paitan nagsudan rami og kanang buwad sardinas. Nya ang among itoy, ang among chay-chay nagsudag isda. Pastilan. Push, chilo ng chay-chay. Wait lang. Hindi na. Ayun na. Tesa. Wait lang, mahanap ako. Putdan na ha, di magpili-pili. Okay. So, pagkain ako siya kay Aaron. Maniud to. Try. How are you doing? Big nam, chay buyag. Chichay no. Big naman siya, oy. So, ang mading ko ano niya, gandam na mong sudan niya, diba si Chay kay nag-isda. Kung ito'y paitan. Pero kami, buwad, o diba? See? Katag 140 dito sa merkado kay para yummers. Kanihapon na ito ay buwad. Suka sili. Sikwati. Sukdan na ha. Lagi anda mo na ako tanan ng mga lutuon niya. Sapit namang time, so manglimpyo-limpyo sa ko ha. Limpyo is to balay. Sumuti ako mga trabaho diri kada kung ako lang isa. Siyempre, in charge sa balay. Silig-silig, limpyo-limpyo. Silog ka ng schedule sa laba ta. Pero karon wala ko ng laba kay gapon nga ang ako nilaban gapon kay naabdan mas uwan. So, kasi labang may tabo. So, manilig sa to. Tanawad guys, managkaon ang usa dire. Nagunsa ang usa. Nagunsa ka man. Usa ka chay. Gusto man nak nga. Lululu. Babay na ay adto nako. Babay na. Bye-bye.
Say hi. Lululong nung. Hilig siya na bored. Siya na bored the house. Bored the house. So, mura to siya guys. So, kuling ang sa balay. Nagchika-chikara. Nung man na di kong silig-silig ka diyot. Silig na ka diyot. Pahuway ka daghan. Bye!